Nako si Lenlen, ginaingon, tasaan pa ang pasensya ilabi nagbana ni mo siya. Pero kung di na maagwanta, biyaan siya. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Gikapoy nagkukuhat din kung kanus ako na masugton. Laas na ni gabi una. Kung di ka na ako, aw, mangita lang kong laing babae nga, mamahimo na kong uyab. Mao ba to, beb? Mm. Ah, sige, pangita na laglain. Ha? Eh, pero, Lin, Lin, Pangita lain. ikaw may gusto na ko, good. Maluoy sa taong ka na ko, Lin, Lin, uy. Sugtan na taong ko. Ah, mao ni malipayo kay karon buta ka buot. Mao gina, by Junard. Sa kadugayan, nadaag na ko si Lin, Lin. Pero eh, ay binuang ng bighana, buta na pa tao na. Oh, Ay, dili ba, eh, dili. Daab na ko si Lin, Lin. Di ko makahimo sa pagbinuang niya. Oh. Nganong nagdamang kag mga pagkaon dong? Ah, waday ka sultihin ni Linling nang nga mamay mi. Wa man! Mauwaw man ko, mama, ong. Ay naunsa ka ba ya, Linlin? Makalitan man tayo ni. Magikulbaan man ko. Hilom da Linlin oy. Imo bi ning desisyong magpakasal nito babe ha? Nakalitan man ko niyang ingon siya nga mamay. Badiha. Kung gisultihan pa unta ko nimo, makahatag unta ko nimo og tambag. Naset naman ni ang date sa among kasal, ma. Paabuto na lang ni nako. Pagani ka masuhitog maayong tubib, mihala ka na. Idi, nagmarkabahala ka man, hala. Sige. Bida no, napasakal gid kasi kong amigo dahil Uy, unsa imong gingon magpasakal, Jonard? Sakal ba? Kanang mura kang gituhong basakal. Ay, grabe hapon. Kaya ba, napatuo ka sa akong amigo? No, unsa? Aw, willing man siya nga pakaslan ko, Jonard. No, niya ikaw. Aw, pakasal na lang sad ko. Ah! Good luck ni duha tao nito Bibay line. Aw, inday line. Linlin, nganong ni aramang kasud sa kwarto? Paway sa kumuoy kay kutasan pa kog atimas mga bisita. Uy, gawas niya, uy, kay naay daghang kaliwat nito, babe. Tingalik, unsay lay kasulti nimo. Guys, guys, mao ni nga akong asawa si Linlin. Ah, ako na gud ni. Ah, gaw tubib. Daghan na inyong liwat ha kay murag nindot og resulta da ang inyong bidding ba. Kay gwapas Linlin, oh, gwapo pud ka. Ah. Ah, di ba mga gaw? Kung barihag maayos Linlin gaw tubib. So, Aw, unsay pulo sa magtiayon kung way kong batihay. Sam. Adlaw, hapon, gabi eh. ah, ngiga gud. Tubib, uy. Ko ang mamauli na natong mga bisita na to, Linlin. Jirjiro, di kag maayo. Ha? Go. Ah, ay, karila sa gyud ta. Dumauli ang mga bisita na eh. Tsaka na sa di mo kaliwat sa. Lagi. Nya, mas musamot pag yun nagkadaghan. Labi nagdaghan tag anak, Lilin. Magbuhat tag usa ka dosina, ha? Hilom na tubib, uy. Malanday man puta anong usa ka dosinang anak. Ah, o sige, kwan. Unom lang. Hoy, duhara, babae og lalaki, okay na ko ana. Uy, gamay ra na eh. Gusto kong daghan tag anak, Lilin. Kaya yung nag-shower ni tubib, ah. Ingon na ini ang maminyo. Higit makasabot sa batiwin. Matod pa sa pamapay, nasakit ko no ba sa first time. Unya, magkadugo. Tinuod ba ka na sa? Ay, nikawas na sa tubib. Ah, Lin, sige na. Kaligo na. Nindating mag-sex ta nga. Pulos presko ang lawas. Sige na. Tubib. pa ang unang lalaki nga nakahimo ni mo yun. Oo, tubib. Ako'y makabuak sa pakuan. Ako na insert na. Linlin, kadaan hinimos ato nagluya ka man. Grabe kay tubib. Buntagan ko pirmi, ma. Ayun siya. Di pa palibad. Anilan sa kus ato, mabi. Unsa? Ay, Linlin. Ginoo ko. Kain ka. Niya na sad siya. Sud sa las kwarto ka na yun na. Kita maganan laba ko diri. Ay, gukubalik pare. Tara ba? Parang sabi ha? Tiwason sa lagi na ako akong pagpanglaba lagi to, babe. Ayun yan, lagod-agod. Huy, huy, naunsa man ka naghupok ka man diha. Ano lang din eh. Ah, huy, di pa, tapos ang ano man eh. Naunsa naman tao ka to, babe. Uy, bisag nanlaba pa ko, mutira man gyud ka. Hindi ka, namutira. Tanga to buwa ka man. Ah, ay, uy, ah, tubig. Ay, Linlin. Tubig. Tubig, gilantan ko, ay. Lang, lang, lang. Mahuwasan na ka kay palinton ka na. Grabe ni mo eh. Ay, sa gilantan ko, di man ka magpabalibad. Linlin, Lin, day, ano man eh? gipatawag ka din sa Barangay Hall to babe kay Kap? doon ay reklamo. Si Linlin ang imong asawa. Mo ni reklamo. Ha? Day, ano ko taon eh? Wa man di ka dapati, day. Labaw pas dapat ang imong gibuhat ako, tubig. Kay bisag kapoy ko, imong gihapon kong gamiton. Ah, day, Linlin. Basta ka na, imo pa kong ipabarangay. Kauwaw ini, day. Uy! To babe, doon na tayo balaod ha. Nga nagdili, dili gimamugos kung dili gusto ang asawa nga imong hilabtan. Ilabi nag mubalibad kini. Ayo pugsa. Ah, wawa na ko ini. Day, mamauli na ta na. Pagkawawan manunon ko nimo. Gipabarangay manunon ko nimo. Grabe ha ba na ha? Di magpabalibad. Bisag hilantan ko mo jer-jer gyud. Uwaw man pero ako sa gipabarangay. Bago ito kasama ang kaagi ni Linlin, diniling tulumanon. What's the style? Ipabarangay style.